So, trigo. So, may buntag, aniya si Brad Lord. So, Brad Lord, asam ka karon? Bro Daniel, ani ata karon sa Kinale Beach, Kinale ba basa ana? Diya sa Anda, Bohol. Nya nagsaksi ta karon sa gitawag og sunrise. Nindot kayo ang pagsubang sa adlaw. Brad Lord, unsa man imuhang kanang pamalandong aning sunrise nga kuan karon? Nindot kayo ang sunrise Daniel, Seminaryan Daniel tungod kay nahinumdum ko sa pulong sa Ginoo sa Lamentation chapter 3 verse 23, 22 to 23 that the mercy of the Lord is new every morning. So ang kaluoy sa Ginoo bag-o kada buntag, kada adlaw. Mao nga naghatag nato nig paglaom nga tingali nasipyat ta sa miaging mga adlaw sa mata sa Ginoo kun ugaling wa ta makatuman sa atong mga katungdanan apan ang Ginoo pinaagi sa sunrise nagpahinumdum nato nga dunay tsansa nga iyang gihatag kanato aron kita makabangon. Og kini usab Bro Daniel nagpahinumdum usab sa faithfulness o pagkamatinud-anon sa Ginoo. Tungod kay bisan og sa kinabuhi na ay pagsalop sa adlaw naapoy pagsubang kay ang Ginoo andam motabang sa matag usa kanato sa atong panginahanglan. Nya, Brad Lord, dugang pa kanang unsa may imong ma-advise sa mga tawo nga naa karon sa ilang sunset nga kinabuhi murag na sila sa ilang kalisod. Sa ako nang gikaingon, kung dunay pagsalop, duna usay pagsubang sa adlaw. Mao nga mao ni kinabuhi sa tawo, dunay kalipay, kasakit, dunay pagsubang, pagsalop, ug tagat man po ni so taob hunas. Nya duna say gulong ng palad, minsan nasa ilalim, minsan nasa ibabaw. So tanggapin natin ang katotohanan na ganyan talaga ang buhay natin mga kapatid. Kung dawaton nato na dili ta mahasol kay cycle raman ang kinabuhi kung nagantos ka karon ugma malipay na pud ka, no? Pero naay constant niini. Ang constant mao ang presensya sa Ginoo. Nya sa Hebreo 13 bersikulo 5 ingon ang Ginoo. 5 nga to sa 6, I will never leave you nor forsake you. So dili kita biyaan sa Ginoo. So manay nindot nga mensahe. Ang ebanghelyo karon, Brother Daniel, Seminaryan Daniel, kaliwatan sa Ginoo, nay makasasala, nay mga tarong, no? So but ipasabot nga bisan ang Ginoo embrace sa tanang klase nga tao. Mao na nga kita kung paminaw ninyo nakasa mo, ayaw kaguol, ayaw kabalaka, ayaw kawa sa paglaom, kay ang Ginoo andam mo dawat nimo. Timan Lamentation chapter 3 verse 22 to 23. The mercy of the Lord is new every morning. Sama sa gipakita niining sunrise karong buntaga. Salamat Sir Lord sa imong mabulokon nga mga pamalandong. Amen. Daghang magkasasala, Oreo.